Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Pobreng Bulano Vlog. And for today's video guys, di ata karos mo to kay naglugway kus baka dia. Naglugway kus baka. Nja. Kay nindot mag-view daris mo to guys, so, magsuroy-suroy sa ata daris babaw dia. Suroy-suroy ta daris babaw, mo pakitos view sa dagat. Kay grabing overlooking kaso daris babaw kay grabing habuga kadto. Ipakita ninyo na. Ipakita ninyo unja. So karon guys, mutungas sa tados babaw kay arong atong tan-awon og unsa ka view ning muto danis doon. Muto man ni Dilmar. Kaning mutuhar guys, di ni mao ning mutuha tong ang first vlog. Katong mutuha kay nubo ra man to. Kani kay mao ni habong kit ag dagat og mga muto ba. So tara guys, uban ta tungas sa babaw. Grabing view ha eh. Na guys na, grabing view ha oy na. Kita ng view. Lokat pa sa babaw ron kita ta ng view. Di pa jud mao. Dagan na pug magkuan na ni mag trail nga motor na mga agi. May manukat siguro pa dani daghan. So karon guys, di anatas babaw mo to na babaw mo to. Karon guys, ang ipakita ang view kay di amo tas grabe habugang mo to eh. Habugang mo to. Ang ipakita nyo karon ang view. So karon guys, humanatag pakita ninyo sa kuan view sa moto. Na kana guys na, kana na. Mao nagkuan pitugo man siguro na, pitugo. Jagka na tintinan. Jagka nang nay murag hanap na. Kang nay hanap na. Ang moto murag liti man siguro na. Jagka nang na kang naihanap nga na kana na mo naglumayag sandbar, lumayag sandbar. Diya kana na kang nay muto na mo nagbaybayon diya mo nay naasog na kana na naasog diya lungsudaan diya na kang naimutong dako po na mutong dako na kang mutong dako mao man mount paming siguro sa lungsudaan murag mauna na mount paming lagi na ja Balaga San Rafael ja to Kabulaw kuwas Kabulaw to kuwas Kabulaw kanang simbahan mao to na ja Pispan na narag Dilmar na dungawan rag Dilmar dungawan ra na Dilmar na Pispan da ka nang dina tabunok mo na ng dina dadto to Sentral
Diha pasto. Mount Labawan. Mount Labawan. Mount Labawan. Mount Labawan. San Jose. San Jose nam sa dapit na San Jose. San Jose. Grabe nice sa view. Oy. Matuha ba makita to tanan? So karon guys, muuli na ko guys kay murag nabuong na tag tawtan na ni kuan view sa mga moto ba og dagat. Hapon na pud muuli na ko guys. Kagabi handa dani update ron mo na inig na og dos ubos. Kay nagbantay mapugog madyan sa. Wa may madya kay nag-uwan man ginja so. Tukar mo ko sa moto naglugway ang pugo so. Nagblog na ram pugo daris babaw. Araw mo i-update og tuwa na ko sa basak ubos. So, punas ra ba dagat guys na? Punas. Na po yung mga kuan lang nanginhas. Dahil nanginhas sa dagat na kita ka do eh. Kita ka do mga nanginhas sa dagat. So karon guys, di atas ubos kay human na matagtukad sa babaw, di atas ubos. So karon guys, dani ra ko tug atong video. I hope nga nalingaw mo. And don't forget to like, comment, and subscribe guys para updated mo sa akong video, bagong video.